Akong kamunggay, guys. Mao ni kana bitong manguha nga kanang gina pulpud ang dahon niya, bata para ba gina kuanan. Wala na yung mga dahon kay gipanguha. Mura na kandila nga ni barog. Mao ni akong butangan ani. Kay para dili sila manguhaan kay ba, kuan pa, bago pa niya ginaipo na. Ni pasubulon usa. Di ba? Oh. Butangan ako ana. Oh. Kay ang kamunggay luoy pud kayo, bago pa ginakuhaan na. Dili man sa ingon magdinalaw ta, pero lisod baya patubuon ang kamunggay diri sa gawas. So akong gibutangan na para dili nila atuhon kay na may manguha diri nga bisan dili pa pareho nato, manguha na sila, kakaila man na sila sa kamunggay. Gibutang nako English kay kung ibutan ako Bisaya, ang ibang lahi di man nakasabot. Bahala na sila diya.